Hi guys, mayong gabi sa inyong tanan. So pista na gyud guys, kaya nag-ihaw naman sila ni Papa. Nya naman na pod sila ni Janice, nangakauli na. Si Riri pod nakapangas na gikuha siya ni Momon didto. Nya si Bintoy din hinaas siya sa kusina. Murag siya mahugas diha. Niya sila din guys. Nagkuan pa sila sa kuan. Kana ang baboy nilang giihaw. Kuha na nimo? Ya, si Momon guys, mamista me. Tarang ta. Ato ta ilan na inday ba panihapon ta? Dai. Dali. Mamista me guys. Ha? Dini na ba kugikan gani ha? Ako li sila gidala dani. Mamista me din nila anti inday guys, kaya pa man sila nakaluto dadto. Dinhi na ko sila gidala para makakaon. Makapanihapon. Yang apo ni anti inday nga kambal. Mana sila guys, dagko na, dira katagdan. Kana man na yang kamagwangan. Tulo ba na sila? Ikaduha kaluha ba ya? Kaluha ba na yang ikaduha? Puro ba eh? Dali na. Kay pamista sa ta. Oh, pista dia karon de. Lingko dia. Lingko dia. Ano ba lingko do? Lingkuri kay aron plaster. Napon. Panihapon imo man balay di ay. Mista sila na mista. Hinilingan to nagkaroon mo balay. Panawagan sa pagdoon. Ko man go ko na. Papa man sila kaluto na to na may pagabot ni Rere. Kuan ta dinhi ah. Dong, masak lingkod cari. Pagngakay. Hi guys. Mana panihapon? Buas tindahan. Tak busy na yang live ni Pader. Mana yang lotoonon guys. Nya sakit ra ba yang tiil? Nya muna yang assistant. Nya si Doydoy to adito naghinlo sa tinae. Nya si Abril naghaling-haling man na dayon sa man gitugnaw ka. Eh, namay kwan kanang secret nga kwan. Tarong nga na mo secret diha kay basig makaigit ka. Lain na ba kining secret ka? Basig bayag tubagon to si Daddy Sirwin nga makaingon nga. Uy, paghinay. Atay. Sige pagka. Artista, pagigilay ni Philip Salvador. Ano ba ko ilis? Si! Guryo! Lah! Wala si Kwan daw. Alang. Sa? O na may alang gibeda na daan. Si Kwa si? Ko andi. Alang nga. Si Buryo. Ha? Tet dito. Samburyo. Pultaw. Sinuntuan ka kasi. Niya po na kasi? Niya po si? Alam niya sa Buryo. Ito ya, uyag gani ba? Ha? Cara. Wala. Si Bintoy dia guys, siya nang hugas sa plato. Sige. Update man din niyang mga assistant nila. Pang kuan nilang na sila lo kung unsay ilang buhaton dana.
Kana siya guys, lauyahon na ni Papa. Aman ang katiga din ang akong giduran eh. Di gid balo. Sama ni assistant yan ni Lolo pangluto dito yan ni Busing. Nya di nanon siya kabalog panit. Tigawas na siya kay di tagauk ka dito. Lah. Agoy Lola, tanduhay ko no naghuwata. Apa kaingon na gid nga lo? Iglap. Buati, say dito. What na ang taas yun siya. Dani ra na. Mon, ditawag ka oh. Huwag ka yan yan. Nay, kwarto ni Manoy. Sidlo mo sila dito na ima. Basta pista guys, digid na mawala ang kuan, sinugba. Naagyon na yung sinugba diha. Sinugba na sila. Yeah. Kini sila danhi nga naghinlo sa tinai. Si Tatang ang nag-iwag pero nag-abay og longnek. Ay. Siya ay kuan diha. Lira din na kayo na muli si Jose. Saya perlu stiker ya gamiton. May na siya magamit. Yan gusto wala kasan niya bila. Wala gipila. Ay, Bukan. Ikat. Ngay, tagal na tagal. Say mo dito. Lungit ko. Kayo man. Bera naman to. Oh, Bera naman duran. ang lungit ra may giberan. Ano sila? Kaya ala na ingon. Lagi lungit ra tong gibayaran. Magali. Ala na bayad sa ko. Kaya balikan ako yung biyak kayo mo. Siya ka palit sa long neck. Siya pa ito sisa. Ay na iyo. Alan na may tanan na. Lagi ang gibayaran ang kuan ra lungit ra. Balik-balik. Na. Ay ikaw gid kay ikaw may nakuha. Ingon ka man nga lungit ra. Kutsinin niyo dia Wala pa niya Rose diri. Hindi ka nagkapit ako, may magbayad. Kasi Jose wala ko ha. Kung nito, cook ka. Ay, gutaran sa layo, tataran ba yung sinugpa dia? Na sinugpa pa ninyo dia? Guys, sponsor si Ate Katis sa kakis Pikas na ng bukam. Ay na kay pamahapon. Panihapon. Tagay ito sila. Tagay to sa silong Tagay ito sila sinugpa. Kaya magwag niya na si Jose dia. Ali na mo din he. Ay kaon na ta. Dahil namin na tatang ni mga kan sinugpa kay Maoy. Ala. Pinsan. Nako sa ko. Ay, atad lagi. Ya, atad. Nagano ka na sa kanila? Arit mer niya. Mer. Kuloy kuloy. Ali na. Ano na ito? Naadoy sa kalibo na. Ha? Dali ra ba Bang! sa kalibo? Gameran ka no? Esungitan. Ano ka nakatak? Ano? Ano na? Mini. Ano bang ko yun? Cici, tawag ka sa Cici. Walang ka na rin na ima. Sumita na ako sa Cici. Meron sing. Si Cici na na, kay? Alin na Cici? Ano to ba? Ha? Mane ba sa dito mga?
Mana gamay-gamay naman po. Ha? Ito ka? Ini to? Ha? Happy? Ha? Panggitarong ka mo, di mo panginaon na. Amat si Chichi to, ikaon eh. Ah, si Chichi. Sige, tira na ako. Ah, si Chichi, anik na. Dahil na siya. Cookie ko to. Pasok ko lang si Tiger Mother. Alin na dali pagkaon na? Siya, yun ang lagi ko. Hindi. Ikaw na sila sa Queenie doon. Ano ka? Queenie doon. Bantay nitan. Ano to, okay? Nada na ito, kung bata. Kung sila doon, lagtik. Ano to, sige? Asa, Abri sa yung suot pa ni Pati. May taas sa tuwa kay kakaligo na na siya. Agit. May ikaw yung kasulbad sa problema hindi ni karon, may. Ano ang problema? Yung neck. Ay, pana taman gay. Dungo. Dung. Nepon. Panihapon. Oh. Pag limig daw sa ho. Tak dugangin sa nasudan ta. Kau no. Dili ka kaon? susi day. Ikaw ka nagutag din. Dan. Dili siya kaon daw. Meng, pagdudol, Meng, di mamapin, si Pasipakang mo yun, Meng. Arman. Namin lang, ha? Dol, basig magalingaw baya ka. Na. Pagtarong baya mo. Panaulian ng tahi. Ayay. Hinay-hinaya basig mabuskag ang tahi. Unsay connection sa tahi ni store nga kalayo ra man kayo. Tunog makalitan ni kuya ba? Tunog handos. Isi. Tanugan dos animal siya. Ilan na mo na? Guys, kung pista na agad pagalaan na. Ang karni dahil yung hugasan, labi kong pagdiro ba? Narakwasan ni una. Ito magluto ka naman dati. Hindi pa hugasan. Lagi ni basta. Kaya sa kuyaw nang kay nakuha natin 50% to be Tol, hindi na ako nagkakaw pagdiro tol. Tanawa tol. Di na niya kadaog tol. Kanon daw kanon. Naglungag pa. Ana guys, ikaduha na nakahugna nila nga kaon guys. Tungol kaon sila tungol la. Tira, pinanganal. Unsa man tong isang anong wa man to ninyo tawaga? Tugnaw. Awa ko sa nikikin. Oy, pagtarong mo kay drone ba yan akong gibidyo ha? Kay naa mo sa ubos, di ako sa ibabaw. Drone ka niya. Ay, sorry. Ang basa. Ang basa. Dari na. Palayo ra gamay. Dana na. Pauning lauyahon guys. Tara ni ugma. Sampay na dayon. Ay, saraw-saraw dek mo.
Pahugas din yung plato na. Ay, kaya mo hindi ko puno. Ay, naunsa. Mansiti. Kaman, wala na. Da, giurot ni maming ko. Kuha ha. Kuha sa litro, giurot. Gago, kuya ko. Sakto na. Murag naarang kusinero din. Murag sila din ang na Kami may na. ripahan. Atasan ni Commander. Silang naripahan dani hala sige. Suot individual ba? Tagay sila guys. Oh, nara. Mama, video Nara. Gitudloan, naray kuman. Naray nagtudlo o geng. Nara geng, moy ganir nila geng oh. Hala. Si Papa nagati lagi na kaya. Sila na pod ang washer karon guys kay si Bintoy nahuman naman si Bintoy kaganiha kay kani sila nagsige man ni sila glaag aw sila na po'y manghugas diha alo kaganiha rata ng hugas nakasige man tagkaon di sige sa tahugas hoy ay kasuko dyan kurat man tani mo dyan ah si Manang danhi guys, nagluto po na siya ang iyang giluto kay Atay. Atay na ang iyang giluto. Buak na ron. Second batch na ni. Oh, second batch na daw na iyang luto diha. Mahurot na tungo na. Di sa din. Guys, mamista ko ilan ni Madam Joy Joy. Ala, klaro na sila. Mamista tada ni guys kay oh, sila na to busy man sila dato. Ani tada ni sa ilan ni Jai Jai. Jai, unsay mong giluto Jai? Sako na giluto nimo? Karne. Jikiroy dani. Pamista ko. Si Madam Pagukad na tiya, Tem. Oo. siya Sabay mong ilaw ya diha. Da. Tag bulldozer. Ayom-ayom sa din hi guys. Oh, ada. Sama na ka na ang Kuha sinabaw. sinabaw kana lami ka. Tagay minadali karon. Hala na sa humba oh. Ay na nag-busog mo ko dito ko ilang tinday ka ganin ha. Pangape. Ada. Kape gini ay. Kape oh. Dinit ta kadali. Ay na. Ha? Ay na. Karaw-karaw pong kudani mo pa ko ng mantil ng Dinalian. dinalian ba. Do mo ni kuntuan na. Oh. Ugman ako pamista din guys kay busog naman ko ugman ako kaon. Karon laagra ni ako dani. Wa man sa Ate Mercy dadto. Naglakaw man sa Ate Mercy, dani ko paingan sa ila. Dito po gani ila ni Auntie Inday. Nagadto ka dadto. Nya kay human naman sad sila dadto sa balay kay nang hiwa nam lang to na. Siriri ra dadto nang hiwa. Muli ra sad ni karon ang gulatan lang nako tong taga-lae. Kinsa si? Ah, sila Ruli. Mo ato gulatan. Pagka-online ba? Abi mo bisita de? Pabuton? Wala. Oh. Ugma na ginagkuan ko nga ugma na ko kay mahadlok ko. Ikaw mawala na diha. Ba magagahadlok. Pag mahurot wala na wala na gyud. Pero mas lamig yung katumanan da. Kay mahurot na. Urot niya. Buntag atraka sa atong pa. Sunod na ni Mama okay.
Bitaw kay nagkamulok pa man. Pag wala na. Guys, mora gini nga mo ana. Ayom ragud basta ragud og nay mag-anhi-danhi makakaon. Sulod na ko na imong ayos kay ang kaguolin taon si Jay matunaw na. Dani bi. Karang mapayas mo delikado. Ha? Karang mapayas mo di ko di matiman kalayo. Bakal hindi matiman ba? Matiman kalayo. Ayos mo siya. Ilaw gina. Ilaw ba? Ilaw ko. Maria. Kok kenapa dia mau gitu ya? Nah. Sana may plato tayo. Kusara dito na ba siya? Plato dia. Pero ka sudah nang. Napa man kay plato dana? Enggak lah. Ako lang ni pangwandaan. Kada ko ay gidane gana magi. Oh, baru ka siya. Kaya begitu Ah, kan. maho ginaahos nang kay gitangag biya sa iro yang usurpan og brief. Nang maho ginaahos siguro kay yung usurpan gitangag. Ganiya ra kita nangita wat sing lula pag-abot iso sa baka nga. Ingon man nga dali ko raman to sa bangko gibutang na wala man ya gabi na to rang isa gabi ra nagibutang sa bangko. Patay rin itong patay nanti dia Wala gitu ang sala Nansa man na ang kamot. Awan na wan baba ni Leo. Wala ka, mang. Kana na. May nag-iskisan dyan iso. Kana mo ipa kunan leno. Muna yang giwan gilitan. Ha? Muna yang gilitan. Ayo siguro. Pagpahugas sa ato. Nalito sila lauya tik. Amo, alo. Kasi Ning. Ay Kaya na kutsara na ito tayo. Ay, basta kumare kasi kapuro na yan. Hindi na kutsara na ito tayo. Wala pa lagi. Oh, kutsara ko. ulag di mo na. Wala, maguntagan, mapistahan na lang gitanin mo. Ako na buhat ng hilang ha. Wala nang gitang ginawa sa'yo ng mouse. Tawara sinulaw. Ano din kutsara ko na? Dito ko bugna mo ito. Ato ko man nagigawas. Sila, umbukas na. Umbukas? Ang grabe ka mare. Initin niya na tubig. Daw lahi kuan tungtong pukotro. Mabora. Yan na, luminog. Tigo. Say ba kay ag uli kuno to kay Ha? ag study kay isang lagma. Ame set na. Meron dito po. Hindi ba kaya gamit niya? Di man sa Initin to tubig ng paborite. study dan kay Rumawat ka Ano siya, minado. sayang kaya na. Saan naman si nanay? Tabangan niyo si nanay. Agoy, aba ka to, isa ka puri. Pretor. Pretor ay yung isa ka po. Ako na nagitag ko. Ano na ako na. Buwang ning bakal ko na daan. Bukong. Gana ang mga kutsara nga ako giputan mahubakan na paglito na na ha. Oy lagi patiglalis siya. Ay, si nanay si Mercy Ense. Dan. Ha? Ada si Mercy Ense. Bukan kayo. Anak na si. Bukan lagi kayak kinatawad. Nana may Dia tuh bisa Mercy no. guys naguli mi kay gihaton na mo si Saysay kay
ugma sa man niya na di man siya makatulog dito tarong kay banha man mong among giuli daw nag-ilis po din ko nagkuha ko sa banig kay walay banig sila ni mama dito nya daghang sila bisita dito nakabalik na kami dito guys. Oh. Nara ang taghiwa sa panakot guys. Hinire ni gikan sa alai. Hala. Oh, diara. Hi guys, good morning. Good morning. Yeah. Natulog pang uban guys. Oh. Ako dan ako natulog og si Richmond sa tent. Natulog dia sa duyan. Kini sa sulod ato silang tan-ahon guys. Tayo. Ana, tugnaw kayo ba? Tugnaw kayo kay naligo ka. Wala tugnaw ba? Agoy. Magsaba. Si Papa guys, wala ni siya natulog. Kwarto-kwarto ni. Si Mama wala po natulog. Nga luto na po ang ilang niluto. Ala, luto na ang ilang niluto. Ligo ka? Underground. Nya kani siya lutuunon pa. Si Madam Tata mata na. Nya si Kay nang hugas, wala ni siya gitugnaw. Asa yang bata ni Tata asa man di ay. Nya di ay nay humba guys, naluto na. Gutom ko. La pagkaon kay gigutoman ka. Mata na si Dodong guys. Mata na sad si Dodong Abril guys. Nakapamahog ni siya gabi Pangtulon ang tambok. Nya naglungag na puday na si Doydoy diha. Mo lagi. Naglungag na si Doydoy. Namaho guys. Kay gipalabanan man ni kuan. Pamista na santa guys. Hello Bonsoy. Good morning Bonsoy. Mga pita ninyo. Kaya naman din si Auntie Lisa din hindi ay. Ano ka din tayo? Oo. Nagkape. Dera masama. Ako yung manghugasay. Oh, yung washer. May kani si Jojo kay na yung washer dan he. Karon mo. Gabi ira mi diha. Ay, kinsa kay nakadaog na Sa sa Mr. G. ambot pangit man kuno. Ano? Ayun mo naman sila nga pangit daw. Ang nakadaog. Dahil di sani. Pangit man daw ilang mga kuan dito. Rampa-rampa. Rampa-rampa. Ay, saan din kadali lang. Nga naman. Dirang init ako man. Nga naman. Iinit pagtaman. Atan nga naman. Dili na sa ta guys kay sila dito kuan pa sila dito nagkaguliyang pa sila dito sa ilang mga lutoonon nga pa sila nahuman. Eh, pista man ron di. Mao lagi. Nagkaguliyang. Namang karon Virginia ba? Ang mga bata wala kawit pag tayo. Kaya pa tayo di Diyos pag Ano asya diha? naan man ang Virginia. Ano, Roy? Tungod sa kakusog sa kuan. Punsit-punsit ka. Tungod sa kakusog sa tubig. Ay, sige sirado man. Susog man kayo. Naaman da natin nahalilin. Kuan ininit kauban dani. Nya na. Nagkuan pa si Joy, nag-init pa si Joy. Dinhi ta ila ni Joy guys. Ay
Manguan ta. Dato sa balay. Daghang kayo nagpasunata, nagpa-music, dita ka vlog dadto kay di sad agkao sa taag panguan nila kay. Kadlaw nilin. Lang ginoo ko pa na kayo. O mga kuan ni Papa ba tong taga-alai, mga batan-on man. Alai dito. Amang karon. Ah, sila diha. Dagang kay bisita nila mga Alai. Mga yamoy. Yan mo ay. Bata ni. Ambot kinsa man na mga bata din ako pagkasubay Side sila sa mga imong mama. papa. Oo, sa side ni Papa. Katong naay side sa imong papa nga. Mura na limok-limok na ko karon. Ami si Dudong Daywan ni mo ba na dani? Dudo nga. Manuman ba? Iya papa. Oh. Amo na ya bata Dudong. Ipoy. Yeah. Na. Tuwa dito, naraman is balay. Yung pamuban ko manadya ng tulong balay. Kani isa kisa mga bata isa. Ako yapon, bata nilala nga. At taga-tagaluan na siya. Ang gato nga lang sa inyong mga house. Ha? Irene. Wala ka kailangan. Si Dudong raman ako na ilhan sa iya kuan. Sa iya anak ni Virginia. Na sila indede ya. Ang nga, jari. Hindi nga kuan ba? Ay, isming. Oh, Unya patong anak. anya pa sila. Oh! Dan adi ni be. Dan adi ni kay namista ko din eh. Pamista ko din guys. Pamista to ni ilan ni Madam Joy. Ada ng balay. Sana. Pamista to ni ilan ni Madam Joy Joy. pangapi. Ali, pangapi. Muning nag... Kuan man yun? Amin, Ramon. Parsil-parsil. Turo ka mo. Nga, Please nanay. asa dapit ang balay ni... Please nanay. Ayan. Asang balay ni ninyo kaya hatun siya sa... Parcel. Tao banda ta, sakay ko. Mon kape mon. Nakakay do pa yung biyo din ni Bay Mulindo sa... Katritong na... Tagais yang kul rimon di. Sakturo Joy. Okay, agbigangan ko lang sa kuan. Mama ni gidala-dala sa inyong mama nga. Nagdawat mi sa senior. Yung kapitan dito sa Mbulay. Kamu dato ka Ito mo ako. Ako mani apo. Na, naman ko'y apo. Katong bata, kamanguran mo dala ada kanang O katong gamay sa una diha sa dako na. kaanak na. 19 na. Ni napagimanghod yun. Ano pa? Classmate sila dani yo? Giatan gidi sa iya. Oo. Classmate sila dani bata Dudong. Ay, Tong gamay kay sa una. Kinsan din. Koreana ba? dito basta ilan ni buto, ila balay sa una. Ninangka. Mo be to. Sada be imong nangka kay kanang lukton na kataga. Uy, sige. imuha na kon lin suwa dan ha. Uy, nakakuha na ni. Ko asa magugag sugok-sugok daw tin sa makapangwa tag suwa tani. Pagbiya ba na mo dan daghan kami na tanom. Ulit ya pa ba imo nga. Tandang ka na. Mo pag ipag-boom dito sa mong saging. Wala na Nagana nila ka sa harvest. lukya nga saha. Adi pangibot siguro. Ano niya? Agdadaro mo lang bang baboy. Baga mo kayo. Na gibayran man mi dito ang Ay, gibayran. gibayran mi sa katong parkatara. Kato lang Ang mga tanong mo lang. katong mga tanom namo saging wala. Ano mo kayo? Kaya ang nakabutang sa dato sa mo papel sa kuan ra pod ka ng parkatara po. Ana ba? Ang tanong mo lang. Ano mo sa gang kahago ni Rere? Mao lagi. Kuan be kayo kay di be gid sa sayon pag kuan namo dato nga yuta kay kana ang lasang be kay turid tuno. Mura mag-gigit na magalit. Wala man lagi baligya. Wala to sa baligya. Ay kani laging Aman mo kayo. kani laging naay sinasina di ba? Kinsa ni nasinan mo. Kana na puyo karon. Ambot lang ka kay mo may ilang Si Kuan ba ang sana? ito na. Giingon lang nga baligya kay para nga ma kuan jud mig hawa dito. Asa man mo makabalin tulin Diya sa Kabulakan naman may kuan diya sa Kabulakan. sa abroad pa mga sila. Wala pa ba ko naka-abot dito? Di pa ko sa kuan nagtrabaho sa kuan. Sa kuan ba ko to
Kaya kay isa ka buwan ra ba dito among isa ka buwan ilang tagal na to sa amo nga maka hawa hawa na dahil Na wala kinanglan pa nga man masakaan nga balay. malungkat na dahil among balay. Wala pa man masakaan yung balay. Gianam-anam na mo pag kuan, gianam-anam na mo pag unsa niya pagguba. Then pag Ay, gibalhin dito. mo gibayran man mi ato, nagatong gibayad sa amo. Kay gibayran mi 45 musul tong gibayad sa amo. Kinsa ba sa ko ninyo si katuan ni? Ito namatay. Dili ka to yung tag-iya. Ang tag-iya gyud sa bata gini, bata gid tong tag-iya sa yuta mo kay. Linda. Okay, patay na ba iyang patay na ba iyang mama Linda. dito? Ay, singa kago man to Linda di man Linda tingan niyang asawa mo si katong di ba? Kay mo man ang tagya dito. Mga Oh, kato lagi maestra. Oh, nya patay na ba ito siya. Ayan na lang din mga bata na tapos kinsa dito ang nalimot ko sa mga ganan ba ko dito ag puyo dito kay plaster. hangin. Daw kuan ba ang daga luag mo ka tanan kay kuan. Okay, di na. Namo to nga pag ingon nila nga kuan. Dili Linda kay kanang Linda maestra ang manghod. Sa mo tagiya gyud. Sa mo Siya tagiya. mo tagiya gyud. Oh, sa mo tagiya na Kay ngayon. kanang Linda maestra kana Oo. ang manghod ni Linda nga ang sabi apelyido dito eh. Si kuan gid may tagiya si kana gid. Di ko Si P. Kana si P og si Linda, kanang imong amo, tagiya sa yuta. Si P. Dili niyo ni Jose Cago. dili si Linda ang tagiya na ang Ay, kuan. Linda, giday nga Si, maestra. si Linda gid ang tagiya. Ay, mo ba? Pag kuan iya gid pirma, siya gid nagpirma. Pero ang nagpuyo na kay katuman si Linda. Aw si P. Dili Ang nagbalay sa una niya, napulihan ninyo. basing kato siya nagkuan ra kay pag pag Kurari lang to siya. o pagpahimo na mo kasulatan dadto, siya gid ang nagpirma sa kuan nga kanang nga na kung naami abot na siya kuan 20% siya sa among mga abot. Bayaran mo. Oh, nya kuan kanang in kaso nga pahawaon na. Itong mga tanong ninyo gibayaran na. Ha? Ang gibayaran kay kuan bro. Plakata. Natanong ni mo plakata. O perkata gid among gitanong dadto. Pero luag man kayo ninyo kuma. Payon sa sapa. Na lutya, bulanghoy. Ibaga kay bulanghoy ba? Ang saging gid dadto mo gi moy Nakakuha ako. kami sa kanang itanong dito bagal. Kami Bagal ninyo. dito? Pero wala na mo. Wala na kay lahi naman ang nagkuan. Karon wa naman gisagbutan man. Nananghid kami ni buto nga mangayo ni bagal. Abili ka na. O man siguro to. Guys, sa lutya kay bag baboy bala tantaron. Ay, si Linda budi ay Siya gid mo tagiya. 40,000 ang gibayad sa inyo. Porque tayo namuto among Gibalay. gibalay din namo sa ubos na kay. Dibi ka basta-basta makabalay. Kato imong kwarta kuwangan pag yun. Nabaligya pag yun among kabaw. Umo sa eskwelahan. Nabaligya pag yun among kabaw mo na nakakuan mi Oo, sa. nabiton yung kabaw pandaruhay. Natsada ka to yung konda tubang. Nya gamay pa na si Mumon. Magani mo Gamay pa si Mumon. kasi kana lagi si Koreana nga pag Anya, ako na puyo Len. Dadto pa luyo ila isming. Natinda-tinda ko dadto. Baligya sila sa lubi dahil tayo pasan sila. Tag 5 isa kabuk. Kalina lagi sila sa tag 100 kapin, 5. Kay balik-balikan man nila kay daghan man lasik dito dapat sa ilaan ng pindro. Ilaan pindro sila magkuhan kay lasik. Dikan pa dito sa imo papabalay katulitong tuto ba. Tuto na. Itong gi ini na dito lalo ko muna Bunungan ang sa iyong papadaan. Uy, baka ako muna ito karon nangitago dito na kapita guys. kinala ko iya ang sumanang dito kung nag-ado dito rambol pag ito ang hindi ang tulog pa man sila na alang-alang hipuso ni mo hindi ako nanilig ako silong kay nalay mag-abot kay katuluan Slice pag-abot mo yung tenden salta dahil dito kaon sa lang bata guys oh. Kaon sa siya. namalik sila kay wala pa nagsugod ang Mr. G
Ang kuha. Nagdagan sila, init kayo yung bakla. Wamang hindi ko nagbalibaligapon pag bakla. Kalabyan kita sa motor, amugang kita niya akong tuhod. Nag-arthritis na biya ko. Ang magiging Itis na biya. Arthritis na po, kiyong-kiyong. Dito balay, ang baston ako. Pero ang kiyong-kiyong lagi ko paglakaw kay murmur man niya, wala may kusog. Katagit ang magkuha ng sabing. Basta kay nasabog ka dito yung tuog. Haba ko dito sa balansurian. Nga niya akong matawa na kagipiyong ko na lang. Pero anam, di na karas-karasan ako ninitawa. Hinay-hinay, jadi mong lakaw kay... Hindi, wala naman ay kusog. Ang kuhan, inira ang... Pareha ni Papa karuno nga, kuha, nagkiung-kiung, nagkuhan niya po nga nagkapari ang arthritis. Uy, ginamian siya sa slice bread, oh. Da. Tagay, isa ka buo. Hindi pa gabian kay... Basta lang kay kanin. Ganahan siya. Oo, tanawa. Katulog kay iyang mama. Karon na may exam nila karon. Nagsimula ko din mama. Ya papa dani aman. Nila sa ubos. Oh, Malito. Daan ka na lang, tata. Daan ka na lang, tata. Ato talula, ta. Abi na ko baji. Ta. Katong di sa pipi sa Daan ina. ka talula, Sa ta. kanya. Dito sa agi. Si Carmen na akong kauban. Ha? awag kape sa ka. Naayaw, dili man ka pwede dani. Ay si imo mama nagsapit. Giyapitan dito sa inyo balay. Sa hunong sa ta. Dini ko man ni mama gibilin tabi nagdako lakaw. Si Aling mo dahil mo nga. Aling ang iyang Sa tiyan. oh, Ling, kapit sa hunong sa tanan na ilan ni Lilin kay nay bata ako kapitan. Gibilin ko pagtugbong. Kapitan ko ra sa pagtunas. Diha ko siya ko babantay ko. Ah, si Mama Using. Oo, nay. Bantay na si Mama Using. Oh. Kapag tanaw na ako dani kay Baji man. Mani iyang uyang dani mo agbantay kung naya kong Uy, laki. uyang di sa unahan. Ay karon ang binago lula. Uyang na gid niya kay apo naman niya sa Ay, tuhod. apo sa tuhod. Oo, apo niya sa Ay, tuhod. ang iyang mama, apo. Oo, may apo. Kani siya tuhod na ni siya nga pagkaapo. Ay, tuhod. Alo, Tuhod na ni siya nga pagkaapo. Adi na ko kinigimutata. Di kay say-say man na adi. Di, si Mumon kumagwangan. Oo. Sunod sa isay. Oo. Sunod na Si Bintoy. Pambayuton. Oo. Ay dito si Lingling. Wala na ko nakita ni Bintoy. Wala na Wala na. Si Mumon ra, ato nang nagparcel siya. Ang tanahan ito balay nga. Nay, adapit ang balay ninyo. Naatbang. Asa madapit agion. Ay, uban ko sakay ko di. Kuha naman na siya karon kay wala na siya nagparcel karon kay aga priority man gid sa kanang kuan gyud nga kanang trabahante siya kay kanang kuan ra man iya kay estudyante eskwela pa man na Ay, siya. eskwela pa rin na siya. College. Sa Balingasag. Dana sa balingan. Ay, classmate sila ni Yan. Oh, classmate sila yan. Na pulis man. Ang sa may kurso dani. O kana biya cream sa Bata. tourism. Para sila yan lagi. Ay, maura di ay. Naabi, tulo ba ka kurso ang ilang gikuan diha pag open nila. Kauna biya man na da. O motong nag-take sila sa exam. Kay naman lagi kuno cream, nag-take sila sa exam din he. Nadugay man kanila lagi kuan nga nakakapasar sila sa exam na na-enroll na sila dito sa salay. Asta ba siyan yan? Salay din. Oo. Kana siyan yan na-enroll nagapon na siyan yan sa salay mo na. Mga ni atira sila kay Binis Mayuan. Oo, pag open diha nga pasar man sila sa exam nila. Pag open diha pwede pa man kay murag buwa pa man siguro tuy buwan gikan pag open diha. Namutong ingon siya nga ma, transfer na ako sa Balingwan ma. Kung nga pwede pa diha, siya pwede pa man. Namutong transfer siya. Asta siyan niya nag-transfer. Daw, okay ra sa diha kay duol ra, ha? ang kanang balingon ba na okay na na? Okay naman siya. Oo, okay na siya. Nagkuha naman sila karon sa kuan, nag-enroll man sila karon sa first year kuan. Sa first year, nag-stop ba na sila. Ay, wa pa na siya nagkuhan sa CHED. Na okay naman. Sila yun na ang primerong batch nga mag-graduate. Okay. Ano na sila kalakaw nila sa Sundo? Na. Ang tawag ana nila kanang
Okay, tourism ba ya? O tourism. Oo, mo gid sa lagi na ako og usa nga agkuan-kuanan kay magkaroon mag-14 na bayan na sila. Na Pero wala bayad sa kuan. ila ra gid na kuan kanang Narin si Punda na pangkuan nila ila ra gid na muna ako andam-andaman sa kwarta kay pag mag-inom na dito ay 14 na bayan na sila di asa na sila mag kuan na muna ako Ang agkuan-kuanan. tingin Alvin nga sa sunod to graduate na. Ay, good. Ay classmate din sila mo. Kaloyan sa Ginoo. Kaloyan sa Ginoo makuha-kuhaan na ang atong kuan. Dito din suway basugas. Hawat na do. Apurado mo kay siyempre. Ang susto magkagugas-ugas. Bugnaw kayo. Gapon, naligo ko gapon. Bugnaw kayo, nag-CR gani ko karon nga nabasa akong tail perte katugnaw guys. Grabe katugnaw yun. Kasi ko di ko ganahan ang basa-basa kay tugnaw. Sulod lagi ko sa CR kaya nangihi. Tapos nabasa man akong tail kaya wala sinilas. Di, bugnaw kayo, gitugnaw na mahinuong ko mo. Di nga, di pangapi kapita. Umana ba ko kape? Hindi talong gitan. Ikaduha na ni katasa. Pagbalik na ko nawala man ka. Dalan na si. Talagsa na daw. Talagsa na pagkita kay layo naman ang balay. Naman sa ato to dapit ni balay. Ano bulakan? Ubos sa kuan. Ubus na sa Pastila na dili. dili. Lower ako na siya. Lower puro kuno na lower kabulakan na siya. Hapit na siya kaabot sa bali. Hapit na siya mag-boundary sa kuan sa bawok-bawok. Ato bitaw nagibalayan sa gobyerno unsa man to. Ato dapit dapit sa inyo dapit da. Ubos ra pa amo dadto. Ubos ba di ay Ubos pa tong katong na sa kabulakan lagi. Oo. Ubos pa amo dadto. sa relocation. Oo. Napagit isa dito magibalayan dito nga sada kigapon mga balay-balay. Nahuman na mig pangapi ni Richmond guys. Nahuman na mi og pangapi guys. Oh. Nakapangapi na mi. Dali. Inay. Okay. Saman busing.